Tuma. Uy. Asam kung ngita ng pagkaon karon no. Wa pa jud kwarta diri ba. Napoy ro, sige ra bag taw-tan-aw. Ay aw diha basig ikaw kung kaunon ron. Di lang ta mapaul sa DNR ah. DNR kay kilawin. Pero di man pud pwede nga moadto kay paring Ray karon no. Pag-orga to sila nag-away ni paring Bugit kay tungod sa kuha. Oh no. Nang asal moadto karon. Ay tama. Moadto gila paring Chikoy kin kasi nagpagkaon dito ron. Moadto ako. Grabe niyang mga manok ko, mga hangol kay pagkaon, babakurutong na kung ibutang pagkaon rin hurot na po. Uy, para si Parinjik ko eh. Sakto. Pastilan yung mga manukan yung kakusog ba mga onay. Uy, Jim. Tama. Tama, gutom ko ba? Bisa na may pagkaon ra. Pagkaon? Oh no, mga pagkaon diya, pero mga hilaw pa man, kinahanglan pala toon. Ayun, nagilaw ko eh. Kanang kuan ba? Kanang mga biskuit, mga panjibar, kanang mga kuan ba? Mga makaon lang ba? Nga sa tindahan. Dapat ko tindahan, wala mo tindahan. Oh, kasi na may kuan ba? Kanang gigusuridaan ra ba? Ay, nangumpra. Tama, bago ko nangumpra. Salamat. Kuwanta dagang dito. Wow. Kinilo. Mga pizza manok. Pizza kong manok. Sama na ko yun. Uy, Ikaw ka na? dili mo kung kaon sa kaon mo sa kuha. Ay, mangita ka sa mga chichirya, mga lamion nga mapalit sa tindahan. Wala ko ano ay. Pero mo ingon kag page na sa gusto mo, crack corn, 7 kinds. Tama na ko, dili man na maugor ako ng kailangan rigod. Ay, unsa di ay? Balik-balik man koy nagpagkaon. Otrom, pag kabalik-balik ay ginagwala ko yung pagkaon. Bago ra nag-birthday akong anak. Ay, tama di ay, may kinaa ka. Ato si damulag tubig kay ina nga pasalamat ko siya. Ikaw di adto ano ako may patuon nimo nga. Kaduol nang bali na damulag naradas pikas oh. Aw, ikaragon basi dahil pasi nimo karon ba niglakaw nimo ina, mapitan nimo sa ina salamat ha. Kaya arthritis mo ko. Yo ka baktas ba? Una kay ulit mo kay kagod. Sige. Suman. Mao ganito no. Ina kay siya salamat kung maagian nimo. Unsa gani mo ihatag sa kuha no kay ay pag sugo ka nga wa kay hatag sa kuha. Nagagam din ang motor ko gasolina. Mangayo pa jug soloy sa bagay. Namon ko sa senior driver. Kana. Kita man seriano. Siyempre. Ay sa akin lang siya. Pila mo na. Sa. Uy kadaghan. 90, 5, 2 per 6 o size lang. Kuan ni sobra kay bidungag nag-repeat sa akong manok. Gagamay akong manok, morot. Sige na lang. Tama na nay, makapalit mo ng chichirya dito. Cracklings ng gutong tag-piso. Sige. Sige, Ina. Salamat ra ka. Oh, ina si Damo, salamat. Ha? Ako, atos ako. Kaya kung mga manok ipinom mo sila ko ng tubig.